So the program is an intensified and Gianunsyo ni Gina Jean Vanyo Uy, ang City DILG Director sa Zamboanga, nga ilusad karong Sabado, Mayo 6, ang Buhay Ingatan, Drogay Ayawan kun Bida program nga nagtinguha nga makunhuran ang demand sa illegal nga droga sa syudad sa Zamboanga. Nakasentro ang programa sa mga drug dependents sa matag komunidad nga ilang tabangan aron mag-usab sa kinabuhi. we will be holding the regional launching for the BIDA program. What do you mean by BIDA program? This is a program on acronym of BIDA, Buhay ay Ingatan, Drogay Ayawan. This is in conjunction with the policy issued in November 2022 on the launching of the national program, which addresses in one way or the other the demand reduction of the use of illegal drugs. So the program calls on the communities. Ang programa alalayan sa PNP ug PDEA nga moadto sa matag barangay ug ilhon kinsay mga drug dependents aron ipailawom sa rehabilitation sa tabang usab sa barangay. Labaw sa tanan, ipaubos usab sa skills training aron adunay panginabuhian nga sa ingon niini nga paagi hingpit na nilang matalikdan ang droga. And of course, as frontliners, at the barangay level, because nandun kasi yung malaking trabaho in the demand reduction and the use of illegal drugs. Sa miaging Nobyembre 2022, gihimo ang national launching sa maong programa ug karong Sabado mao ang regional launching para sa Mindanao nga himuon sa Zamboanga City. Why regional launching? Because the national launching was done in November last year, and the regional launching were scheduled among the regional centers in the Philippines. So if I am mistaken, Sir Cortez, this is for Mindanao. Apil sa mga aktibidad sa BIDA program ang mural painting, Zumba, TikTok challenge, short film competition, poster making, ingon man ang drum and lyre contest. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.